Gihimakak karon ni Atty. Israelito Torreon, legal counsel ni Senador Bato de la Rosa ang balita kung hulagway nga bag-o lang kuno matud pa sila nagkita sa maong senador. Matud ni Torreon kaniadtong Mayo pa nakuhaan og litrato ang ilang panagtagbo og didto kini nahitabo sa mall sa Davao City, dugay na di ay nang kuha og karon lang niya na post. Sumala pa ni Torreon, Mayo 22, 2025 pa ang maong hulagway nila ni Senador Bato og wala niya kini dayon gi-upload kaniadto tungod kay duna pa siya kinahanglan nga giingon o iingon sa maong senador. Giingon sab ni Atty. Torreon nga wala siya nag-ingon sa iyang post nga bago lang sila nagkita kundili usa lamang ka mensahe ang iyang gibutyag ngadto sa senador. Sulod na sa pipila ka semana nga wala namutambong si Senador Bato de la Rosa sa mga sesyon sa Senado. Kinisubay sa mga balita nga dunay gipagawas nga arrest warrant batok kaniya gikan International Criminal Court kun ICC.